Ang Diyos maayo. Sa tanang panahon. Amen. So gihatag na gyud paigsunan sa Dios ang iyang pagkamaayo sa tanan nga panahon. Ang pangutana, ato ba po gihatag sa Dios ang atong panahon? So kamuray na sayon ang paigsunan, kamong kago na sayon, kung ato mo paghihatag ngadto sa Ginoo ang atong panahon. So mubo naman ni paigsunan na amo ang ako ang higayon. So direct to the point ako ani. So nasayon ko nga apil naman niya kung yung pagpapajeri, apil na niya sa itong ang amo na pagyasan, apil na nga nangayon pasayro sa kaubanan, ang ginatang mga pasayro din mo. Maigsunan, mubo ka na ako ang ihatag na padasig ito na tuwo ko maigsunan nga kitang tanan ang inahangalan Ginoo padasig. Mo nang magdinisigay ra kita maigsunan niini 2023. Amen? Amen. Okay. Mangutana ko yung maigsunan. Kinsa na may aduna na plano ninyo karon para sa 2023? Taas ka mo. Wala. Tagaan ako 100. Taas ka mo. Wala bidaya. O salamat. May matagaan. Ikadwa ko mangutana. Kinsa man kaninyo karon nga sigurado na ang kinabuhi niining 2023 maabot. Tagaan ka pala kung 100 plus ka mo. Ay salamat paghihapon. Maigsunan, sultihan ta mo nga siguro sa atong kinabuhi karon dili pa ta sigurado unsay mahitabo sa 2023. O siguro kadaghanan nato karon wala pay plano para sa tuig 2023. Apan maigsunan, ako mong pahinumduman, gingon din sa Jeremiah 29:11, unsa may gingon diha? Unsa may gingon diha sa Ginoo nato? Kay ako, ingon pa sa Dios, kay ako nasayod sa akong mga plano alang kaninyo. Manawara, bisan kay wa pa tay plano ro, apan ang Ginoo nasayod na o nag-andam na o plano para kanimo o kanakaunsa man ka plano. Ingon niya, plano alang sa kalinaw. Unsa kuno? Alang sa kalinaw o dili sa kalisdanan. Aron imong mabaknan ang kaugmaon o paglaom. Grabe maigsunan. Buot pasabot kay nga bisan pa karon na tuig daghan tag experience. Gikan atong tuig na 2019, 21, 22 pandemic, kinsa may makalimot sa pandemic? Kinsa may nag-COVID diri nga na-quarantine pila ka buwan? Ikaduha, ang audit, kinsa may nakalimot sa audit? So dili sigurado gyud ang atong kinabuhi. Siguro atong miagi makatuig daghan tag plano nga mauni atong himuon, mauni ang ato ang atuan. Apan tungod kay walay kasiguruhan kay wa man tani bawon sa inabot, pakyas atong plano. Apan bisan pa na nagsunan sa atong diay mga naagian, kasakit, kalisdanan, problema, utang, naa na dahil plano ang Ginoo. Kung kini maigsunan gamiton sa Ginoo nga aron mabatnan gihapon naton ang kalinaw. Ha? Grabe ba niya? Kalinaw. Nga naman, bisa kung saan na itong plano, kung atong plano dili mahiuyon sa plano sa Ginoo, wala gyud kalinaw. Nga naman, magsige ra man ka una-una. Sa sige na una-una, stress ka. Hinoon, hangtod ana, ma-high blood na ka. Hypertension. Mo nang wala gyud kalinaw apan ang Ginoo aduna di ay plano. Unsa ato himuon maigsunan? Padayon na nato diha, bersikulo 12. Kinahanglan di ay nga mosampit ta sa Ginoo ug mag-ampo kaniya kay siya maminaw, magpatalingog. Buot pasabot, bisan karon wala tay plano tungod kay wa man ta nasayod sa moabot.
kinahanglan atong sundon kung unsay plano sa Ginoo. Ato na mabatnan kung ato na pangayoon sa Ginoo. Pangayoon kung unsay plano sa Ginoo alam nato aron kita giyahan. Versikulo 3 unsay ngayon. Pangitaon mo ni pinag-importante nagsunan. Pangitaon nato siya sa tibuok natong kasing-kasing sa buos natong kasing-kasing kay siya makalagan pa. Siguro na matay mga lapses 2023 na hiubsan mga kaligot-got apan hinaot wala na dinhi. Amen. Okay, so wala na diri kalimtan nato ng mga problema, mga nangagi o mopokus ta sa umalabot. Hinaot may sunod ining mubo nga mensahe atong hinumduman nga bisan pa unsa kanindot imong plano, bisan pa unsa kanindot imong sakinan, kung ikaw di ka mo-drive, di ka kaabot sa imong padulngan. Tama? Okay, amo ra ko na sa ato karon bisan unsa kanindot atong plano, kung dili gali na ma-align sa plano sa Ginoo, pakyas kay hapon. Busa atong himuon, unsa? Magampo sa Ginoo, musampit sa Ginoo samtang maminaw pa siya. O pangitaon yun nato pirmi ang Ginoo kay sa ingana nga paagi maigsunan muhatag og giya ang Dios nga ang plano niya mahimo sa plano nato. No nagingon man nga plan your work, planuha unsa imong himuon, unya work your plan, himo ang imong plano tinuod man ang maigsunan. Apan kung wala gani si Kristo ang mga plano, wala kaya kung nailakong bil. So, usama ang pagsunan, bisan pa karon nga wala tayo plano, kung naman tayo plano, mas labing maayo doon nga ang atong plano ngayon maabot na tuig 2023, uban yun nato si Kristo. So, naman uban na to kanunay si Kristo. Once again magsunan, bisan wala pa ang panahon, may man kanyo Happy New Year.